Ani ana punta sa itlog sa manok nga binugok. Lawan to guys, nagluto og itlog sa manok nga binugok. Okay, masave ang itlog manok nga binugok atong lutoon ni guys. Sunday ko ninyo guys sa pagluto sa itlog nga binugok. Unsa may binugok? Kanang itlog nga wa ba pos o buwak ka sa mainaan nabilin. Ang uban ni pusa, ang uban wala mo ni siya. Okay guys, mao ni ato karon. Bukon nato ni ron og atong slice. Okay guys, dira ang pinanitan nga binugok na piso guys oh. Tulo ka buk na piso, saray uli piso. Limam ni ako kaog usa kay ganahan ko tan-aw nga balot. Okay, atong lutoon ni guys, masave ning usik kayong itlog sa manok. Uli yung mga panakot guys. Bombay, ahos, asin gamay, lugar gamay, bitsin gamay ug harina duha ka kutsara. Okay, og ali ata di tuyo diri oh. Andam na daan og nay binigar guys. Ini binigar ni. Okay, ato na isugod. Mantika ato unang butang sa kaha guys. Gamay nga mantika guys. Okay, dirita sa kaha. Okay, mantika. Okay, gisahol na to guys. Okay, mantika. Initon pa nato na. Mantika na siya. Okay, ato nang ikuan ang panakot atong sangkap guys. Gamay rag sangkap ni nga putahe. Okay okay, atong ukban og naluto na ba? Ay ka humot. Humot na guys. So kayon panakot na kuan na. Laos na sa mantika. Ato isunod ang sunod ito na asin. Asin guys. Okay, asin. Asin. Kayon. Asin. Sunod guys, bitsin. Ano? Toyo. Kaya mga sa kutsarang toyo sa upat ka itlog sa kutsara sa kutsarang toyo. Ug kasing gamay parang di ta makidnian ni. Ug sunod guys, kani asukar o sugar guys, sugar. Okay, sugar. Isang kutsarang sugar. Okay, sunod bitsin gamay guys. Bitsin. Okay. Yan na. Gusto ni magluto ta kita po mag picture eh. Okay. Why photographer ni. Okay guys oh. Halo na guys ha. Halo. Sunod payuban. Wala man tay cheese powder guys nga sobra ato ni pil. Cheese powder na guys oh. Ano cheese. Parang humot. Cheese powder guys oh. Cheese powder. Okay, cheese powder guys, ito kayon gamay sa kutsarang cheese powder. Okay, para humot-humot, para madami ang atuang kuan. Okay, nindot ay dami na kayo guys, tanawon guys. Pagkatapos binigar. Binigar gamay, isang kutsara na po. Kaya aslom kayo. Dami na ni kayo kanon. Okay. Sunod na guys. Kiring kuan, tawag ito humot-humot. Kani oregano powder. Kamay 1 2 3. Humot-humot. Palabian. Oregano. Parang humot siya ang kuan. Humot kayo na. Para mawa ang lanto. Okay, sunod na guys, ay mulapot-lapot guys, duhang kutsara nga
harina, all purpose flour. Okay. Ano guys, ano guys, ano resulta ni guys. Tapos ani guys, malami pag yun ni guys, ato nang kuhaon guys, ug ato nang i-fried guys, fried. Kalami na kanon guys, i-fried guys. Napakulo ta og mantika para sa atong gisahon ang atong giluto og ganiha patumuhuman guys. Kini mao ni ang binugok guys, atong giumol kala mag umol atong ikuan ang ganiha pagluto na hindi man to ikuan mga harina atong giumol balik ug ato na puning gisahon, pero timplado na ni guys. Mo tong ganiha guys, kita nyo guys pag process ani guys. Kami ani guys, mo ning itlog nga na piso og atong itlog sa kabuk nga piso, mo ning binugok. Okay guys, ato nang ilunod guys sa mantika nga pinakulo. Okay. Ano guys, kimpasaw na siya guys. So kayon guys, antod siya maluto, tatawaran sa guys. Okay, itong sugnuran. Muna siya guys, kita niyo guys. Kaon na tahan wala na makita ang piso. Taas ang posiso, pero dali naman, gamay naman ang sangkap ani guys. Kaon na tahan ron. Kita daod ato kang palutuon guys. Okay, mao ni siya guys. Wow, finished product na guys sa ato ang binugok special. Okay, thank you guys for watching and please subscribe.